Malakaw ko karon atos merkado ay diday atos munisipyo kaya ito may makita ni Rochelle kaya dugay na miwa nagka-storya lipay ko tami karon and magstorya mi di ara day maagian din ako diri ang daghan uan makaon siguro ni ay di like baho man bahoon di makaon baho nalain po color red siya di ni makaon mura siya makaon kay katipok pero di simhoto nato kung baho or humot. Kung baho di ni siya makaon kung baho dili gani baho humot pagkaon makaon ni so nako ako gamay to simhoto baho siya baho nga anghit niya ang atan-aw po ni mong color medyo na lahi siya color sa ilaw so dili ni siya makaon sayang kay nagtipok ra ba jud awa dayo sa katipok dire napo diri napo dire tapos jud dagat kadyo sayang nga naigkuan nalain nagkulor jud ning usa na black na baho na jud sayang wala man siya makaon baho siyang nagdagat na dark siya hindi makaon tas akong paglakhaw pag walking kudong sa plaza muna akong suot so naklaro ba ang buhok pilit kayo wala niya akong buhok hanay kay marag pina Barbie dili hanay dili malagyan itong buhok na hapsay na buhok walking na sa tapado biar yung vlogging sige video la video video ta walking ito mag-focus ako rin mapaspas ang vlog ko hindi ko malate study sa mga video nabot na ko sa bridge nabot na ko sa bridge Dana si Rochelle. Hi. Nag-vlog malagi ko. Oo ba? Okay. Saan ka magkanya? Ay, nade Uncle Bruda. Nade coffee shop diri di ay. Oh, nice. Nade coffee shop diri Uncle Brew. Sana nang kuan. Pila ka ilang kape? Ay na ice cream. Yes. Ice cream. Hindot ice cream kay makataas sa dopamine level sa utok.
Chill. Sige, SM lang ta. Makuwanta ba? Ma-activate ta. Oh, Uncle Brew. Uncle Drew dahil Drew. Brew lagi eh. Brew. Hanag-hanag na malit oy. Sige, naglinya po. Wow. Tuwa na, plastic na sad. Nasudlanan. Dagana bag Uncle Brew. Naani dool sa mata. 7-Eleven. Screen. Yummy. Uncle Brew. Uncle Brew. Libre na misunod. Lagi yung ice cream. Ang libre Uncle Brew. May sa 7-Eleven. Pila kag tubig diri ah. Mahal mo siguro. Nga dyan na nakatag tubig sa mga bahay. Na, mahal mo ko ng tubig. $7-Eleven, oh. Sugag aircon diri oy. Sugas aircon no? Bihaw eh. Nato ni upper floor no? May upper floor ba? Yung kananan sa ibabaw. Pag may second floor. Yung kananan sa ibabaw. Andot dyan. Ang saan ka? Pag manage na ingani ka daghang tinda no? Naara na yung tema sila. Indot po dito mag-restorya siya. Dito sa Biwok diri ah. Biwak din eh. Init pa man. Ah, oo, init pa dahil. Hapon na to na dito. Ngadto niya tanay, so dapat sa baybayon ko. Kagabihin naman. Bintaha ba ya atong taon? Maglilipi-limpi ah. Ang hayag-hayag ba ya? Hayag-hayag jud. Wala magnindot naman iso. Hayag-hayag naman. Nindot ba itong kuano kay daghang kay kahoy ba? Tama nga kuan baga jud. Mga historical na makahudyaw eh. Dugay na kay na. Nakaabot pa sa Pila na nakabagyo na agyan. taon na. Ah, oo. Kasi kailan ka diya? Eskwela sa Kanin din nga. Building kong kahoy pa. wa. Before nag-started to, nag-building ng eskwela. Ah, Iba namang subject dito sa babaw na. mo. Kuyawa ba di ay? Agrarian ba? Oh, karaan pa beto nga building da lagi. Gising ba kadali? Ikaw pa po kasi. Tagbilang usa. Bilang usa. 20. 20? Kuyo sa yung tubig no kay baligya naman. Duga hangin din gibaligya naging hangin no. Oxygen sa total. Hangin na. Na, muna mo akong gi-apil. Thank you. Yay! We got our water. Woo! Kami lang ice cream. Ice cream tanoy. Ah, de arme. Indot jud atong balkuan kay napay daghang kahoy. Sure ko kanang mga first makanganig matalo moingon jud nice kay daghang kahoy ba? Wow. Uncle Brew. Bag-o pa din ang Uncle Brew no? Hindi nang taoy, kaway ito. Ha? Naite? Naiti man. Ay, iti.
Daghan magud kayong birds. Birds in the sky. Dali mo. Birds in the sky. Dara. Story-story mi Rochelle Oh, dere. video dai na binab. Video. Ready para ba ko smile? Nag-VG mi, nag-VG. Nag-Bible study dai mi. Di betaw. Kuan ni banding-banding, sharing. Yes. Dara mi dere sa plaza sa Matalom. Dito siya maghukas ni maulaw siya nagbangon yung jack. Shell, ngano di ay nga kuan Shell? Nakuha pa siguro kung na. Shell, ngano di ay Thailand? Dili pwede i-selfie. Ana. Shell, ngano di ay Thailand ang pangani nga ng inyong lugar? Mura man Actually, Thailand na country. ang Thailand kay kuan man na, name man na sa school. Nga elementary school. O nya ang nag-donate na nga lot is Thailand ang apelyido. Pilido. Thailand jud nga T-A-Y-L-A-N. T-A-Y-L-A-N. Thailand na. As Thailand. in. Dili mao na nga mag-joke-joke sila nga maura ni Thailand nga walay passport. O mo to, kay bawo na mo mga What? Sas, ni daghang ang tipo diri ay tipo. Nga liso. Kabaw papa nakita ta? O tatay? Wa. Ha? Ay, naing na ano siguro na ito na ako ganina. Di ko sure. Pero ingon ko nga naa ka. Ikutay na arabas Rochelle tay. Makainom do man na si Jack. Ay sige ba siya kagatos bahay sa una. Oo. Lugay ka magawa sa una. Lagi. Naingon siya na naputong ko ano. Itong nas ila Ellen ko no. Di apo diri oh. Lagi. Hala Shil, dagana jud Shil. Ang basura po doon, nag-awas-awas na. Naunsa naman ako. Daghana o, tipo o. Okay boy, tipo. Daghan kayo dire. O.